ingon nga inana di ay. Diri. Anong karon pa man kaningon sa kuha nga inana di ay? Mahadlok mong kumingon sa mo. Sige diri. Tudloy ko asang balay si mo. Iya ba? Tudlo ako bing asang balay mo. Diri mo ni ha. Itudlo gud sa kuha asang balay ani iya. Dala mo na yung malay mo. Mo na gidala. Mo gyud ni. Mo gyud ni. Ayo. Ayo na tao dire. Ayo. Mo man gi tao dire. Asa nang tao dire? Di ba ningon ka na dire lang balay nganong walay tao? Balay ma. Lami na kay dumo kog tao ba? Lami na jud kay dumo. Asa tao dire? Asa? Oh, pagdala man itaw. Wala. Walay tao ba? Wala. Sama si Yo. Alam din sa ay. Yuto na kaning sila na dress mo ba? Kailan ka ng papa na imuyab? Nakita ka na sa naw? Oh, kita ko Antay lang ka ba? Kaila. Asa man ni diri ha? Asa kita ang papa anak niya? Robot ka lang sa kuha ba? Asa man diri? Muna yung papa mo kaya nagduyan. Mao na? Oh, muna kaya Ano yung papa? Muna ma. Grabe. Pre. Sinisa dyan kayo sa disturbo ha? Nakoy, dako kayong problema rin bang? Ay, ikaw man eh. Di ba, ikaw pumuyab sa mga anak? Opo. Ano may problema kayo na? Anak ni mo ni? Anak ko na! Problema kayo ba? Ako rin akong problema ron ba? Isa, ano ba yung problema ha rin eh? Akong anak! Gibuntis sa imong anak! Ano ba yung problema ha dyan eh? Problema na ko ni kanina akong anak. Muni akong anak. At problema ko ani kay gibuntis sa imong anak. Asa man imong anak karon? Usa ka, butis ka dahil? Buntis ko. Na, niya, unsa man nato ni? Isa ka di mong uyab sa ko, si Ronron, si Jimmy. Si Rondron. Kapag si Ronron diri ko anag kuan, Davao. Na, mao jud ni problema na to ron ba? Di jud ko kadawat ani ba? Ko kadawat. Wako ko na-inform ani, karon ra ko kabalo nga buntis di ay. Na, sao na to ni pre? Di jud ko kadawat ani pre. Wa man ko nag-ingon si Ronron sa ko ah. Sao na nato ni ron? Di ko na kabulan nga wa. Pila man kabulan nimo? Di ikaw po di. Dugay po kay kami istorya sa kuha nga inana di ay. Mahadlok ang kahadlok niya. Sus, na lang yun. Ambot na lang ninyo. Ay, daghan yung anak. Dahil mga bata ko mga ini. 18 pa man niya akong anak. 18 po na akong Ronron. Anya? Sa may mabuhat nila, nga ato amin niya po ng problema. Nanay may kabuhi. Di Nanay. man ako na. Di na ko na. Di ko na dawat ba? Di na ko dawat pre. Ay nana. Hindi mo na dawaton. Sa may buhaton ana. Sa may kuan ako. Ultimo kuan na waray ko kay balok. Di na kabulan. Pila ka bulan lang nimo kuan? Oh, Lima lima o. na. Pila na ka kuan tay gig. Wa nitong aning mga bataan nilang kanilang trabaho. Karon pamingon nga. Pila na lang. Oh, ipat na lang kabulan mga anak na. Unsa may kuan ako? May magnakapangandam ko. May magniingon na sila nga. Pa, mag-inyo na ko. Ay mo lagi ng mga bataan lagi wag kuan dili magistorya. Karon nga mga buntis. Karon na mag kuan sa to ginikanan. Ha, obligasyon nimo na pre. Kay amahan ng anak nimo nang amahanan akong kuan. Ako. Alangan na magbasagad ako gasto-gasto ana. Ako lang panagutan. Wa ko kabalo nga akong anak dahil nakakuan na. Anya sa mga anak nimo ron kuan ta. Kay Kaya wa man diri akong anak nagtato magdabaw di na mo manawat ning inani nga napabuntisan. Dawat mo na akong apo pero kanang inana nga dili. Ya. Alangan naman sa amin eh. Sa may mahimo na kuan eh. Wa ko kay pobre ko pa ito kita kay kana mong balay magkatipong gamay. Pareha man ta pre, pareha ta ang ako lang ba? Ang ako lang. Paano ba kaning akong anak nga nabuntis na ba na? Unsa ako man eh? Ano ba kuan nga wa man kay ko nasayod og. Wala sa naman. Sa kuha Imong anak. Nay katungod anak kay ilan ang binuhatan. Di ko musugot na, di ko musugot. Kailangan panubagan na imong anak. Obligasyon nimo na kay ikaw amahan. Obligasyon nimo. Obligasyon. Obligasyon. Dili lang puro ta mangisog sa Marino kay Ay, sus. istorya sa tagtarong. Isukuron kay unsa ning baga problema ni gad dugang-dugang aning pagkalisod karong panahon na. Pwede man na nato istoryahon kung sa patawagon ko to akong anak. Oy, itawag. Tawag kay mong anak. Kaya pili isipin na to ning ilang kuan unsay maayo ani. Dili Unsay maayo. po magsilbi og tawag lang sa cellphone. Kinahanglan na gyud akong anak diri. Oo, kana. Sige lang mo mga isa ka tuig gikan karon mo uli to. Isa ka tuig. Gilang mo rin. Kung dili ko to makontak sa cellphone, mo uli naman to hapit na to mo uli mga unsa kay tang bulana ron? Marso man dili Marso. Oh, sumad karon mga isa ka tuig, mo uli na to. Unsay isa ka tuig? Mo uli to dire. Kuha na to. Unsay tay isa ka tuig ani nga? Pila ka bulan? 5 na. Ay, upat naman dai ka bulan mga anak na ano? Oh, upat na kulang.
bilang producer ko na kung makakita ako kwarta. Kung wa di ko'y makita ang kwarta, mare. Dapat imong anak na diri kay ato ning isipin na to ni. Ilang mga problema ug unsa man gyud ni. Silang kung pila. Nausa ning inani nga akong anak nabuntis. Nyaway amahan, unsay ka istorya ng mga tao dira? Panganak niya, wala pang ko yun. Dili ko ta assure yun sa imo kung makagasto ko kay dito kuya karon sa tanawa ragot ni itong kayutan diri. Oh, nagkaroon ba? Kay kauna bitaw nga mga inani dili mag istorya-istorya kuan may bala na to wala ni burot ng tiyan. Magdigyon ni Mayo pre, dapat yun na imong anak ani. Kaya atong isipin nilang mga problema. Wala na mag-ako'y mga dili mo na ako ang mare. Nya unsaon man ako ni, dili ko gusto nga akong anak ba nga. Ay, nalang gyud pre nga. Ani na lang mare. Kung pilay magasto ninyo sa ospital o pilay tulubagon na natanan, kung nakay kwarta, bayri lang sa. Si bayre nga. Bayri, Wa man kanitay kwa ka. bayri lang sa. Pwede man napa may upat ka bulan, magtigom ko ka. Oh. Kung Sigo mo na to ani nga. kung pilay matigom nako, ihatag nako tanan sa mo. Punin na lang kung kulang. Ang bayro nun sa ospital, i-times 10 ako akong iuli sa imo. Times 10. I-times 10 ako sa imo. Sure ka, i-times 10 mo. I-times 10 ako. Ayaw ka bala ka kay humaniyag panganak. Kuhaon na kong bata. Unsa? Kuhaon ni mo nga akong apo? Para di na mo maglisod. Para dili maglisod. Una kuhaon ni mo apo. Akong anak nag-antos. Yung timong anak nimo wala gipanubagan ang akong anak. Karon kuhaon ni mo ang akong apo. Di na mayo pre, di mayo. Kung naglisod mo karon, idig buhi anak, kami na ibuhi. Kasi buhi, diri na sa mga mong apo, diri. Sustento lang, sustento. Ingna imong anak. Tama rin, mo to akong gingon sa mga. Pagtigom kay magtigom sa Oh, sige. Kaya wa man tayo makuha diri na. Tara, ulit ta, magtigom ta. Kay, kung hapit na ka mga anak, bantay ka pre ha. Kung di ka magtigom ha. Na, Paano si Rondon na? magtigom gyud. Kay, magkita gyud ta sa kwan gyud. Ito, magkatsat pa mong Rondon, wala. Wala na ko. Ito pala itong nabuntis ko. Magpaabot kita ang Rondon ani Mari, kaya wala man sila komunikasyon kayan. Nya, unsa na to? Ang Basta mas kay mayo Moto. ni pagtigom. Magtigom ko. Utob sa tanan akong mahakot diri sa balay, ihatag ako si mga panahon nga mga anak na. Mga anak akong anak, obligasyon nimo na. Obligasyon ko na. Panindigan nimo na. Panindigan ko na. Basta kay kuhaon akong bata. Bantay lang ka pre ha. Muna imong gisaad ha. Sige, Mari. Sige, kay ug dili lang kanini matuman pre. Bantay lang jud ka sa kuha, mag-abot jud sa korte pre. Bantay ka pre. Bahala na, Sige. Mari. Wala gid akong gigil. Gusto mo? I-times 10 ako. Ayaw ka bala ka kay humaniyag panganak. Kuhaon akong bata. Masay kwaon. Ang ipatubag kung saan ako ng kawan. Ulaw, no? Gawa ni Upan lang Law. mo pa. Ayaw ka magpikason ka ng bata. Di ko mo tanog na ni mo bigay mo. Go. Basta kay kuhaon akong bata. Ay. Sige na, bantay lang ka, Go. Priyo. Bantay lang. Katang no, so atong i-welcome si Kuan Christine. So nakay shout out Christine. Ka-shoutout ko sa ko ang family nga nasa Matanaw o sa Horror House family. Kana lang. Gaw, nakay shout out gaw. Shout out ako si Christine Joy Barcinas nga tuwa sa Abu Dhabi. Si Marilu nga nag-duty diya, Kisha o Kalea. Amping mo perming. Yaka. Yaka taon niya. Ikaw, no, wala. So, sunod na mo ka mag-shout out guys. Don't forget to like, comment, share, and subscribe para updated man yung mga video. So, thank you. all.